Madasigong adlaw kaninyong tanan, hilabi na sa atong mga kaigsuunan sa dakbayan sa Cagayan de Oro nga nagsaulog sa kapistahan sa mahal nga patron Senior San Agustin diin maoy naghatag giya sa padayong paglambo sa maong syudad. Kini usa ka pamaagi sa kanunay nga pagdayeg ug pagpasalamat kaniya hilabi na sa tanang grasya nga nadawat ug ato pang madawat. Kauban nila Congressman Bambi Emano Kagawad EV ug sa tibuok partido sa Padayon Pilipino kini si Mayor Attorney Nadia Beha Emano Elipe nagapanghinaot na inyong masaulog ang inyong kapistahan sa mas labing malipayon ug malinawon na Higalaay Festival. Viva Senior San Agustin! Happy Higalaay Festival, Cagayans! Miss Radio.